dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Domingo. Duha sa mga biktima may gitumbok nga suspek usab sa kapolisan nga mipatay sa sakop sa CTMS niadtong miaging semana ug posibleng mausay suspek sa matayon sa usa ka Muslim trader sa Lapu-Lapu City. Ana ang report. Patay ang 52 anyos nga si Angni Usman ug ang 22 anyos nga si Nasim Usman. Ug ang computer technician nga si Jamil Marangit Babanggol, gipusil sila sa mga lalaking nagsakay sa duha ngadto sa tulo ka motorsiklo nga nakasulob og bonet. Misibat sila human sa krimen. Sa imbestigasyon sa kapulisan, ang duha ka biktima may suspek sa pagpatay kang Edwin Boter ni adto miaging semana. Kini base sa CCTV nga nakuha sa mga awtoridad hinungdan nga pasakaan na unta nila og kaso apan naunhan sa riding in tandem. DRD persons of interest sa pagkamatay sa CTMS ni Boter. And then that is based on the account of the witness and also based on the CCTV katong giingon sa witness nga dito ni Dagan sa isa ka street dito sa poblasyon and luckily nakuhaan yun og nakuhaan yun siya og footage sa CCTV. So na-confirm na sila ay suspect. Sumahan ni Superintendent Eloviu Marquez ang hipi sa IDMB nga ang cell shop mao'y dapit diin gihimo kuno sa duha ka biktima ang ilang plano pagpatay sa sakop sa CTMS. Katong area, katong lugar asa sila gipatay, dito man sila na murag nahilit na, nagsilbing ilang PRP. Gitana usab sa kapolisan ang kanabigitan sa mga biktima sa pagpatay sa Muslim trader nga si Lukman sa nakalabayng bulan. Ang cell shop diin nahitabo ang krimen gipanagian ni Lukman kaniadto og karon giingong si Babanggol na ang nakabutang occupant. Nagpadayon pa hinoon ang imbestigasyon sa kapolisan sa krimen.